Sobra na po ko kay gamay. Wala pa. Hamon tara mo yan po. Kuno sa squadron. Bumbahan na yun ha. Kuno, dos, hamdun. Ah, di ba? Lah. Doon, grabe ng tao ko. Wala ka niya. Yawa ka na ako na. Doon ka na pabukol ba? Grabe. Mga kaon, for today's video, hapit agad mo na itong barko. Tara. Dugay-dugay kay ngawa ka vlog sa dagat to kay yayo pa among ko no. Oyo de kay atong tiktari ko. Si Virgino, sa kapitano hinambit pa. Kadako na ginetong manawagi mi ka ko no, wagi ta ka kasan cook sa dagat. Sabi de. Masa sa sitro na. Sitro. Belum. Oi, malaptikan ka dia oi. Sobra na po ko kay gamay. Wala pa. Agay. Ayo kay makuha na dia. Kuya kay tagkuha na yung sugid na oh. Mana yung ngilgig manarika dari sa bakyan. Virgino. Eh pa na higot brad. Beta pa dole ba. Di na kabuhi ba. Mana pa na maike mo sayo sa bakyan do. Brad na ko, Brad. Ya. Maike mo ikin-ikin mo. Dara na pinakagwapo sa bakyan dara. Ini, mana pinakagwapo dere. Pinakapalahubog dito no. Amerikanos bakyan, gawas! Agay! Dito na mabuha ko. Dito na gotak. Maikay mo porma na itong nagbuhat sa itong pambot. Okay lang magkita ni mamuha itong pambot dito sa bitki si Jojo Ilustrosimo to no? Kaya maikay porma na. Kanilagin wagi siya kataro ane. Wa ting. Maikay manoy Jojo mo bagay pero kani wagi siya kabagay ano. Wa man na nabagay ni manoy Jojo. Ako mo tinigi pabagay. Kuha na sap-sap. So na kanan habol ang tigit. Ito nga gay manoy Jojo Ilustrosimo pagkitang mamuha tayong pambot sa bitil. Kuman na ginin taon. Ka-vlog na kita kami sa dagat ay. Kuya po kayo manarikay. Hingikin sila mo ano. Tarik. Maglusad ta sa itong pamboto. Biko ha. Gina lagi na biko. Magluto tag biko. Kay lusad rin pambot. Sige. Luto tag pambot kay lusad tas biko. Mga agad, gusto ko ng taglatik. Agad! Okay na rin. Ato na ino na itong kamay. Og mga gaw na ato rin sige hog okay kay para din mo banto kapay na ni bibi ba na banto kasanan. Grabe mo rin panas. Nagubay lagi sa bato rin. Dahil bata niya makita niya. Mga gaw, okay na ato latik. Ato rin isagol sa pilit. Okay, kuwan ba dawat ang limpyo ba? Gawin na rin ka. Suko ka. Limang kayo sa pre. Soko. Okay na ka diha? Di ko okay din dong. Happy na ko masunod sa latik. Guwapo. Guwapo. Kinhatang ilang ba? Di man iinit ang latik pre. Purot kini sa kalabo ng panit ron. Hapit na ang biko mga kaon. O mga gaw, ato rin ka lang bugay. Si Barjo ngita pa sa kuha. Karaan ni pagulaw. Ito pangumba. Ito pangumba ba? Kubanti ka na kay kagadig sa pagul.
Sige, lahog ka na! Sige! Sige! Honor! Inter! Uno! Dos! Dos! Ah! Di mo computer siya buli! Bukan kayo! Low water. Uno! Dos! Dos! Atay mo sa bata! Dun! Dun! Naman! Okay! Uno! Dos! Tres! Okay! Yes! Sige lawas, ay mo kataw. Sige lawas. Lego lagi. Gila. Duh, grabe punta ako ko. Ala ka diya! Nagpunta ako, boy! Magan, tistritag panda na to eh. Barkong luwa. Ala! Witik tayan, sige witik. Ala, andar na ala. Sensitive mo. Larga. Larga. Muy no, patay muy namunit. Mas may namunit din. Grabe. Loh. Mana yun? O Magan, humanata sa tong road trip. Grabe road trip. Road trip na pabukol ba? Grabe. Ano kang bata? Lala. Shoutout! Og big shoutout ni Estrom Bia, Arnel Astre, James Salas Lagrosas, Marites Vlog 2.3, Michael Lendon, Domingo Sagi. Shoutout! Og shoutout ako Nestor Seno, Luciana Calibay, Charles Bisabilia, Vincent Jitwong, og sa kumahig-agaw da sa Libertad Bugo, dito mo matagsa-tagsa kay dagang jugay mo. Shoutout yung tanan dia. Shoutout kang Renario A. Galano Jr., Ramses Tidalgo, Andro Carba, Lapi Jahilar Vlog, Romle Dimitelia, Rodi Baro, o Kikirot TV. Shoutout. Shoutout Jason Aplesi, Nether Siri from Jagulyao Island, Bohol, Falcon Jericho, Ruby Baro, Bobers Labian and Labian family from Iligan City, George Morales, Charles Sibil Alberca, Gerald Yapcom Yap from Tuburan, Bert Tawel, Ramil Wagi Katoy from Davao City, Jonel Lavalle, Camilo Paharan from Mindanao, Bus E Vlog, Ridas family from Kasuntingan, Mandawi, o kang Dominic Inger Rabaho from Talisay City, Cebu. Shoutout! Sa wapa man shoutout dia, comment sa Bugotro. Wow!